og binuangan ka na imong laki. Abi guro ni mugbae ka ba? Hoy ma, syube! Mas gawa pa ko sa mga babae. Pero ma, ha? Mas bapa pa ko sa imo ha. Hilom ya! Liwat na paagnaw si papa! Uy, ayaw po pag-anahan, di lang gutaman ninuod. Muna yan, dito ka maalagit ng pugni. Layas dito ka na mabilin ng mga gamit! Ha? Naunsa naman punaan, sa'yo pa sa buntag nag-away naman mong duwa. Lain na ka ni Mother, oy! Kabrabahok ka ng mga pante! Alam, kani mong anak ko, makikipon na daw laki, gusto na mo layas! Ay galasgaw ni bataan ni mabuhay na makakanain mo laki. Hoy, excuse me, dili ang lalaki mabuhi sa ako ah. Ako'y mabuhi sa ako ang lalaki. Unsa? Ikaw mabuhi! Di man kaya ka pang labas yung pante! Nak, seryoso na yung ka nga makikipon na kasi mo laki. Yes pa. Kaya na kay nako mabuhi og pamilya. Aw, kaya naman din yan, pasagdi na, tiguang na bitaw na. Bantay bitang mubalik ka diriya, og binuangan ka na imong laki, abi guro ni mugbae ka ba? Hoy ma, syube! Mas gawa pa ko sa mga babae. Pero ma, ha? Mas bapa pa ko sa imo ha. Hilom ya! Liwat na paagnaw si papa! Uy, ayaw po pag-anahan, di lang gutaman ninuod. Ay, batasan si mama kay ang pante palabay! Ay, madala ka! Aw, sige ka na! Pagtungan yun siya mong gusto! Ay, nagkabalaka diyan, pasagdi na ni mo anak. Padung na magyapon na sa inyo anak. Ano na, babe? Awahan, hipay kaya itong anak ko, kaya na siya katuwang siyang kinabuhi ba? Utro pong ka! Kabing bata pa kaya itong anak! Grabe po kano, tiguang naman na itong anak. I-relax ang buday muna unaan. Ay, kabalaka, maghimo patag bibi. Tara. Daan ko pa. Bakit may tuhanan eh? Lab, ano na po na? Labi ka ba? Basta ha, balik ako ma ha. Lab! Niya, okay na niya mo. Okay na kay Lab. Salamat kay ni Lab ha. Ato na ko. Bye-bye. Bantay lakas po ah. Bantay lang mo. Mga ahas kay mo ha? Karon lang mo.